Asa man ta? Maligo ganit ano? Asa man dito maligo diri daw? Dito gud sa bagong nga swimming pool. Nindot kay tuliguan dito do. Ay lalong kaayo. Unya, naka-uniform pa man ka. Nag-cutting classes ka no? Ha? Ayaw na sigig saba dira, bird. Ang importante, makaligo ta ron sa swimming pool. Unya, kay di man ko kabalo mo lang oy. Dagana po ni mong reklamo, bird oy. Dilibre na ganit kag entrance. Dali na ba kay kaligoon ako sa swimming pool nga. Kasa kayo na puguan niya kung dako nga salpabida. Sige na lang oy. Tara, tara, tara. Bird, welcome to my swimming pool. Wow. Hala, gwapo na kayo swimming pool ba? O di ba, Bert? Padili-dili, patug ka mo kuyog na ako. May gani, nabugos ko rin mo. Makaligo yung kuha ni diri ron. Mala lang yun ba, kaya nagpapugos ka. Kayo wala, magmahay yung ka. Sige na, maligo na ko. At, excited kay ka ha? Kabaluday ka mo lang ay. Ay mo share ko ani. Dili ko ay. Ako raning salbabida. Ulita po ni mo. Saan ako pagligo ani? Problema na ni mo, Bert. Ate, prabitaw oy. Share bitaw taaning duwa para dili ka malumos. Sige, Bert, ihitsa na ako ning salbabida ha. Unya-uni na yung ambak. Aron dili mato sa layo. Sige. 1, 2, 3. Ambak na! Bert, dili tunaw ang tubig, Bert. Dili ay, nindot kayo. Dali na ambak na. Sige. 1, 2, 3. Bert, lingawan niya akong ligo-ligo ka man, Bert, oy. Mao ganino, ligo gyapon ta diri sunod ha. Oy, ligo-ligo pata diri ay kanindot ra dire. Wow, nindota diri ni Roy. Hala o, gwapo nyo na kay Gustan. Gani no, may gani giubanti ka, hayahay kay ka. Kabuha diri. Time pa. Nagituwa ka bata dito. Kinsa na sila? Daw? Murag pamilyar lagi ng isa. Kanang dako. Kinsa gani na ha? Ay! Mama nang nag-away na ako. Katong nagkawat sa akong Julin. Mao na. Oo, Bert. Mao na, Bert. Gigapos makuhanan niya sa kahoy. Bert, awaya para guna, Bert, be. Sumuka ni oy. Unsa sabok? Kahinomdom ka na ako. Ha? Kinsa day ka? Ha? Wala ka kailan ako. Buongon nga Juliet. Bert! Kuna ta ha. Sige, Bert! Kuna, Bert! Panato na, Bert! Ipalaway! Palaaway na kasi kung amigo day ha? Uy, dili man gusto ako, God. Patakara man gudan siya. Sige na, Bert! Bunali na